May soon maayong adlaw sa tanan o Merry Christmas kay Pasko na taron. Samtang nagbasa ko sa akong Facebook page, adunay isa ka comment dito nga nag-ingon nga walay pulos ang tanang relihiyon, bisan pag kung sa kadaghan imong relihiyon walay pulos. So kining maong comment maison atong tagaan pog komento. Basin og wala siya kasabot gyud ug unsa gyoy meaning og religion, unsa man gyud ning relihiyon. Ang relihiyon mo ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Related kini sa atong pagtuo, sa atong pag-worship sa Ginoo. Ang atong gituohan mao ni ang gitawag og religion. Pero makaingon gyud ta nga tinuod nga aduna gyud mga relihiyon nga menta walay pulos. Kanang mga relihiyon na mugna-mugna ra sa tao. Ang matuod nga relihiyon magud nagagikan magud na ni Kristo mismo. Kinsa nagtukod og simbahan nga naa diha gibilin ang iyang tinuod nga relihiyon. Ug kining simbahan na matud pas Ginoo Mateo 6:8 bisan naganghan sa kamatayon dili makabuntog niini. Unya si San Pablo naghisgot nga dili na to ikalimod sa kadako ang tinago sa atong relihiyon, the mystery of our religion. Ug mao kini mao mismo si Kristo. Mao ni ang misteryo sa atong pagtuo. No? Gani sa atong sa simbahan Katoliko makita ang misteryo sa atong pagtuo. Mao si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, ug si Kristo mobalik ganhi. Si Santiago usab naghisgot og relihiyon, the pure religion. Kadtong relihiyon nga tinuod kadtong nagatiman, nagtagad sa panginahanglan sa mga kabus, mga atong mga nakinahanglan ng mga kaigsuonan. So, mao kana bunga na sa relihiyon. So, when we do something good, that is because we believe in God. Ang mahimo man tang makabuhat og maayong butang, pero kung dili na nimo dedicated sa Ginoo, that is not a religious activity. So, when we say religion, ang atong buhat, atong ipahinungod sa Ginoo. Muna nga, religion is to relate God. So, this is our relationship between human being and God. And that is the religion. So, mao man ang atong kaluwasan. So, ang kaluwasan nato, kung doon natin relihiyon, pero mauli na, ang matuod nga relihiyon, nagagadpod ug naa ba ka sa matuod nga simbahan kay ang dili matuod nga simbahan posible dunay defect ang imong religion, ang imong tuluohan. So hinawto ta nga masabtan, dili ta mo tuo nga ang relihiyon walay kapuslanan. Mao na nagiya sa tao sa iyang religiosity, sa iyang spirituality. But nakinahanglan ta sa usa ka matuod nga simbahan, na diha gibilin ni Kristo ang iyang tinuod nga relihiyon. God bless.